Natumbahan sa dakong punuan sa kahoy nga eucalyptus ang usa ka panimay sa Sitio Kalubihan, Barangay Kalunasan ning Dakbayan sa Sugbo. Usa ka 15 anyos nga babay ang naangol sa maong hitabo. Ano ang report ni Alan Domingo? Maayong pagkagupok sa balay human natumbahan sa dakong punuan sa eucalyptus sa tunga-tungang bahin pasado alas 8 kagabi. Giisip nga milagro sa mga nagpuyo sa balay nga giiway sila sa trahedya sanglit sa kilid sa ilang gilingkuran matod pa nahagba ang kahoy. Naani antong higayuna ang papa ug mama uban ang duha ka maanak sa sulod sa balay. Ang 15 anyos nga dalagitang anak ang naangol kinsa naibtan og kuko sa iyang tiil dihang gibira siya sa iyang amahan aron makalikay sa natumbang kahoy. Nadapatan na hinuon og pasiunang tambal ang tiil sa dalagita nga medyo naghubag pa. Managid mi og panihapon. Nya ni kalit lang na ibong mi nga naikusog kayo mura haburos. Unya mauli din ni siya. Nagbarog ko pa doon ko musud sa kwarto namo. Nya kanang nilagubo man siya. Mundo gibira ko sa kong papa. Nya mo ni akong tiil na guro ang nabilin dito sa kahoy. Gituohan sa pamilyang timplado nga nakatampo sa pagkatumba sa kahoy ang pagbundak sa uwan kagahapon o kagabi. Hinoon, huyang nakuno ang pundasyon sa yuta nga gibarugan sa kahoy nga naghirig na kining daan. Pasado alas 8 kagabi, nahitabo ang pagkatumba sa kahoy nga niigo gyud sa tunga nga bahin sa usa ka balay. Diin dunay upat ka mga tao ang nagpuyo. Usa sa mga hagit karon sa mga responders ang kining punuan sa eucalyptus tree hilabihan kagahi nga daw musukol yun sa chainsaw nga ilang gigamit sa pag-clear niini. Nagtinabangay ang mga barangay responders ug ang taga Quick Response Unit sa CCDRRMO sa pagbahigayon sa clearing operation. Tungod sa kagahi sa kahoy, naglisod sila sa pagputol-putol sa punuan. Gipasalig hinuon nila nga mahipos ang natumbang kahoy aron dili maghatag og peligro sa mga tao sa dapit. Ang problema sir kay kuan jud gahi ang kahoy niya ang chinso nga kung gamiton gamay maglisod jud kinala jud ako nga chinso. Kaya na mo nga nato di ma-clear. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.